Ipatuman na sa lokal nga panggamhanan sa Cagayan de Oro City ang Executive Order No. 3 na gipirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kagahapon September 12, 2022. Unod sa EO No. 3 nga voluntaryo na pagsuot sa face mask sa mga pampubliko o luwag nga mga lugar. Sa iyang opisyal nga pamahayag kagahapon sa hapon, ipadayag ni Cagayan de Oro City Mayor Rolando Uy nga iyang sundo ng EO No. 3 ni President Marcos Jr. Sa iyang opisyal nga pamahayag kagahapon sa hapon, ipadayag ni Cagayan de Oro City Mayor Rolando Uy na iyang sundo ng EO No. 3 ni Presidente Marcos Jr. Apan, gidulgan sa mayor nga ipadayon gihapon sa lokal nga panggamhanan ang kampanya na magpaturo og COVID-19 vaccine ang wala pa na bakunahan samtang mapabooster ang mga bakunado aron maprotektahan ang katawhan batok sa kagaw. Bisan pa man niini, gimanduan ni Mayor Uy ang katawhan nga perming sundon ang physical distancing. Sumala ni City Health Officer Dr. Rachel Dilia ang mga senior citizens og dunay mga sakit ikinahanglanan gihapon magsuot og face mask aron maproteksyonan ang ilang kaugalingon. Matod ni Dilia, bisan pa man nga voluntaryo na ang pagsuot sa face mask, ikinahanglan gihapon nga mag-amping ang tanan batok sa COVID-19 tungod kay wala pa kini mawala sa kahanginan. Sa datos sa DOH kutob niya itong September 6, mukabat na sa 72 milyones ka individual kung 93% na sa target sa Pilipinas ang nabakunahan. Samtang 18 milyones ka tao pa lang ang nakadawat sa COVID-19 booster. Babilag sa Newsline Philippines, Cagayan de Oro City. Stay safe!